Dire ko gusting. Minor mo na sila dire kay wa panahuman ang dalan. Daghan yung mga kuan dire, mga pasayroan motor, single motor. Dire makakuha gyud og daghang picture dire. Dire maningkamot jud karon makakuha ko bisag 100 lang ka picture kay para makuan ako. Siyarog di sila mo kuan. Follow sa ako ang Facebook page Dodong Lagan Kaayo. Follow na sila oy kay daghan gud kay kuan gud. Pa-picture nga ipang post gud mga video. Oh, tinaw kay akong kamera o siyarog di sila makuha ani. Agoy. Ah, tinawa oy. Boss! Ay, sig pa picture, boss! Para sa kuan ko, Facebook page boss, posing boss. Ay, sig pa picture ba? 2, 3, isa na lang boss, last na lang, last. Wake boss, 1, 2, 3. Tigkuan ba? Makita na siyang asawa pa, nagtuyog men. Wapo kay kuha boss, tanawa boss. Nawa. No. Dilita na ba? Isa, makita ko sa akong asawa ba? Dili lagi na boss. Dilita lagi na. Ayaw nag-i-post yun. Para sa kuan mo na ko ni boss sa akong Facebook ba katong sa kuan bitaw, kabalo ka nang kuan Dodong Lagan Kaayo. Imuha day na? O ako man na. Nagplano ba yan kuan na? Ay follow na boss, ako ana. Agan day kay ka no? Ayaw Ay, na. lagi si pamitsa. Boss. Sana boss. Ay close daw, ma'am. Ay, lagi si pamitsa. Baka makita to siyang asawa ba? Ayaw ba? Kay makita ko sa akong asawa ba? Kabit pa ba yan? Dili na boss, ako bahala na boss. Naray mga paraan para di makita ni boss. Lagi ko ako biya kay kuha o na ba? I-upload biya kini no. Delete na ba? I-hide na ko. I-hide na ko para di siya kita. Kailan day ka? Okay na ko. Ay, basta. Pwede day na mahid nga di makita. Mahida. Makita niyo ko na. Para sa akong kuan ni boss sa ako Facebook page, Dodong Lagan Kaayo. Makita niyo mo na yung mga naong dito. Isa pa. Ayaw lagi boss. Ayaw lagi. Tayo sabi. Ayaw sa gabi. Ay, utak ko boss. Isa ba? Sure ka nga, way makakita anak lain. Ay, makakita na ko bahala na. Ay, useless. Siya pong i-upload mo way makakita. Nay makakita pero gamay ra ba? Di ko aman ako no kay PM lang ko unya kasi pangalan si mga asawa kay para i-hide na ko siya di sakita sa picture. Unyag i-share na sa mong mga silingan o Dili makita na. na i-mention siya. Dili ako'y bahala na. Kaya ko na. Ha? Gamitin nagkuan bi. Hide others with others. Hinihimuhan ko andos. Makita ni Steve kalibutan. Musikat kay kani. Sikat nga. Kasabaan lagi mi ba kay nagtago-tago rami ani ron ba. International biya ni nga bikuan boss Facebook page. Makita ni sa Cebu kalibutan. Nag makitaan mi ha. Abit dai ni Ayaw mo. lagi. Abit ni mo ni. Isang kabit ko ni pero mao ni akong pinalabit. Kabalo ka ang lami, mas lami ang kabit. Mas lami ang kabit. Mas kabit ang lami. Picturean ko mo bit. Ay, si pamitsa. Picture Sure man ka na. Oh sure ni oy makita ni ba? Makakita sila Christine Reyes, sila Piolo Pascual. Makita ani ba? Picture lang kabit. 1, 2, 3. Saka boss, kana daw close yun kay boss kay para musikat yun mo ba? Good. Ay, kanang kunuhay da mo sa kaysa mo to. Sige na boss. Nana kay asawa boss? Tala ko ng asawa. Boss, nana kay asawa? Ay, sapak ba? 1, 2, 3. Sige boss. Sige. Sige. 1, 2, 3. Ah! Okay kayo isa pa. Pak! Kuha gid tayo. Last. Pak! Ano ay nagtanaw ko sa iyo, tanaw Sige, ko sige. ba? Good! Yakos ako. Takos. Hihi. Daghana kay para daghan jud. Daghang ebidensya. Pak! Ah. Boss, ay, nagkakapat kami. Ako kung kuha mo boss. I-PM na, i-Gmail na sa kuha ha. Kinapos Sa mo. Gmail, ayaw sa Messenger, kay mo blur. Okay? Sinabot ha. O walay laing makakitaan ha, bantay lang yun ka. No, tanaw boss. Oh. Ano pag mga kuha. Isa, sige na. Isabat niya. Kapit na yun mo na? Ha? Pila ka mo kabot ni. Kuan diha, panguana diha. Boss, salamat kay ha. Salamat kay boss. Makita ni mo ni boss. I-follow ka sa Facebook nila Dodong Lagan Kaayo TV. Oh. Kuya awa na itong tawhawan. Uy, kabit na ito niya day. Mga paahag kabit sa aktor, uy.
mo dong. Ay, last boss, last. Sige, last boss, last. Sige, last. Pero magkarang-arang magkatalan. Last boss. Kasi natumba ha? Oh, last boss, last. Dikit. Tama na mo. Ano kang na... Muhagi ni Tala, magkarang-arang po ka ha? Pitik, boss. Ay, boss. Bakit karapatan? Karang-arang di Tala. Bakit karapatan ng picture sa mga ba? Kuadran. Picture ako. Kita kandala na mo, harang juga. Pitik mo ba, pitik. Tawagan pa kag pulis. Apa, boss? Wala kamera. Kamera ba? Bakit karapatan ng picture sa mga ba? Kado ka? Kado kay Boss. Dili ta kandala na napatunga juga. Boss, akong kamera. Wala kang diyanan dito. Sige mo picture. Kamera mo. Boss, ako kamera mo pa. Boss, ako kamera mo. Boss! Ano kayo ba?